Okay, maayong adlaw mga kakape o balitang agraryo. Aniya na usab kita aron nga hisgutan ang mga programa sa Department of Agrarian Reform Kundar nga dako og epekto sa kinabuhi sa atong mga mag-uuma. Kabalo ba mo nga ang sektor sa agrikultura usa sa pinakabatakang haligi sa ato ang nasud? Kung walay mag-uuma, walay bugas sa lamisa, walay utanon sa merkado, o walay makaon ang matag pamilya, di ba? Mao nga angay lang nga mahataga nato og dakong pagtagad ang ilang panginahanglan. Karong adlaw usa ka mahinungdanong proyekto ang atong pagahisgutan, ang support to parcelization of lands for individual titling o mas nailhan sa ginatawag nato nga split project. Kini usa ka inisyatiba sa Department of Agrarian Reform aron nga masiguro nga matag Agrarian Reform Beneficiary kon ERB makadawat sa ilahang kaugalingong titulo sa ilang yutang ginatikad. Buti pa sabot dili na sila kinahanglan nga maghimo og bahin o magbahin-bahin sa usa lang ka titulo kundi makabato na sila og ilang kaugalingong gipanag-iyahan nga yuta pinaagi sa individual titling. Nindot, di ba? Ug aron mas masabtan pa nato kini, atong makauban karong buntaga ang espesyal nga bisita. Walay lain kundi ang Chief Agrarian Reform Program Officer or CARPO, si CARPO Glenda Manansala. Maayong buntag, CARPO Glenda, ma'am. Maayong buntag sab nimo, Bombo Janjan. O siyempre, maayong buntag usab sa atong tanang naminaw karon. Sa atong mga mag-uuma, sa mga naa sa tunga sa kabukiran, sa tubuhan, maisan, ug niyugan, usa ka mainit nga pangumusta kaninyong tanan. Kay balo ko nga bisan init ang adlaw ug bisan palisod usahay ang trabaho sa umahan, wala mo nagundang sa inyong paningkamot. Mao nga dako akong pagtahod sa inyong dedikasyon ug kakugi. Siyempre, akong ipangumusta usab ang atong mga agrarian reform beneficiaries nga padayon nga nagapanghimulos sa mga programa sa DAR. Nasayod ko nga ang daghan kaninyo ang may mga pangutana bahin sa proseso sa pagpanghatag sa yuta. Busa, perfect timing kini, gyud ning atong pagpanag-istoryahan ay bahin sa split project. Mao kini, kabalo naman ta nga kaniadto collective titles ang gipanghatag sa atong ARBs. Buot ipasabot, daghan ang nakapangalan sa usa ka titulo. Karon, amino na to, medyo lisod na nga setup, di ba? Yeah. Kay kung daghan ang pangalan sa usa ka titulo, mas magkalisod ang proseso sa pagbahin sa yuta, sa paghimo og desisyon og giunsa kini pagdumala. Og labi na sa pagbalhin sa pagpanag-iya sa sunod nga mga henerasyon. Mao nga diha mosulod ang split project. Ang tumong niini mao ang pagbag-o sa collective CLOA or ginatawag naton nga Certificate of Land Ownership Award ngadto sa individual titles. So ato pa matag mag-uuma makadawat na sa ilang kaugalingong titulo sa ilang yuta. Wala nay gubot, wala nay kalibog, mas klaro o mas luwas ang ilang pagpanag-iya. Ug dili lang kana, masayon na usab alang sa atong mga ARBs ang pagkuha og suporta gikan sa gobyerno. Ug mas aduna na sila'y kontrol sa ilang kaugalingong yuta. Mas sayon nga pulong game changer. Yes, ma'am. Jud kini nga proyektuha alang sa atong mga mag-uuma. Okay, wow. CARPO Glenda, para sa kasayuran sa atong mga tigpaminaw, unsa gyud di ay kining ginatawag nga split project ug ngano kini nga gipatuman sa Department of Agrarian Reform, ma'am? Kabalo ka, Bombo Janjan. Importante kaayo ang split project. Kay kini ang tubag sa dugay ng hagit nga sa gubang sa atong mga agrarian reform beneficiaries or ARBs. Sa kasayuran sa tanan, ang tumong niini mao ang pagbahin-bahin sa Collective Certificates of Ownership Award or CLOA aron ang matag ARB makadawat og individual nga titulo. Buti pasabot, dili na sila mahimong shared owners sa yuta kundi matag-usa kanila adunay kaugalingong lote na ay ilang pangalan sa titulo. Mas luwas na ang ilang pagpanag-iya o mas
sayo na usab sa alang kanila ang pagkuha og loans ug uban pang suporta gikan sa gobyerno. Mao nga dako gyud kini nga tabang para sa atong mga mag-uuma. Okay. Buot man nimong ipasabot Karpo Glenda, ma'am, nga tungod sa split project, dili na shared ang pagpanag-iya sa yuta sa mga ARBs o kanang isa lang katitulo sa giingon nimo, ma'am, den daghan og pangalan nga nakabutang dito. Yes, sakto kaayo na siya, Bumbudjanjan. Kaniadto, daghan sa atong ARBs ang nakadawat og collective CLOA nga nagpasabot nga daghan sila nakapangalan sa usa ka titulo. Tungod niini, wala sila'y klarong parte sa yuta, kundi shared ownership lang. Tungod ana, maglisod sila sa paghimo og desisyon sa pagpahimulo sa yuta kay kinahanglan pa nila magkasinabot kung giunsa kini gamiton. Mao nga diha na musulod ang split project. Ang proseso sa pagbahin-bahin o pag-subdivide sa collective CLOA aron ang matag ARB makadawat og individual nga titulo. Sa ingon nga pamaagi, klaro ang boundaries sa matag usa ug mas control nila ang ilang kaugalingong yuta. So lisura day ma'am no kung wala ni giusab. Yes. So mura ni sila og adunay kaugalingong address sa ilahang yuta kumbaga, Ma'am Glenda. Yes, kaayo, Bumbudjanjan. Kung kaniadto, mura lang sila og nagpuyo sa usa ka dako nga balay nga walay division sa kwarto, karon tungod sa split project, matag usa kanila adunay kaugalingong balay ug kaugalingong titulo. Walay gubot, walay kalibog, klaro kung unsa ang ilang kaugalingong bahin. Og ang pinakanindot paan ni Bumbudjanjan, tungod kay aduna na sila'y individual nga titulo, mas dali na sa ilaha makaapil sa mga programa sa gobyerno. Og mas siguro ang yuta na ilaha na jud. Mas empowered na ang atong agrarian reform beneficiaries kay hawak na nila ang ilang kaugalingong kaugmaon isip tinuod nga landowners. Okay. Sigurado ko nga daghan ang nangutana karon. Unsaon man nako pag-appeal nga ang ginatawag nga split project? Unsa ang proseso aron nga makuha sa usa ka ARB ang iyahang kaugalingong titulo? Karpo Glenda, ma'am. Good question kana, Bumbudjanjan. Sayon ra kini, upat lang kalakang. Una nga lakang ay ang mao ang identification and validation. Okay. Sa opisina sa DAR, may ara kami ginatawag nga database sa mga agrarian reform beneficiaries. So unang lakang susihon sa DAR kung kinsa ang mga ARBs nga sakop sa collective CLOA. Murag roll call kini Bumbudjanjan, no? I-check kung kinsa gayod ang may katungod sa yuta. Okay. So, ang ikaduhang lakang mao ang consent and confirmation. So, importante ni siya Bumbudjanjan. Yes, so, yes. Kinahanglan sa ARBs ang ilang go signal. So, kumbaga naani sila freedom. So, hindi sa pilitan, kailangan namo ang ilang go signal, pasabot, kinahanglan sila mo pirma ug muuyon nga ilisan ang ilang collective CLOA ngadto sa individual titles. Importante nga well-informed o klaro ang ilahang pagsabot sa proseso. So, ang step 3 ani mao ang survey and subdivision. Human makuha nato ang ilahang go signal or mupirma na sila nga musugot sila nga magbahin-bahin na sa ilang yuta, diri musulod ang atong eksperto sa pag-survey. Ani na ang pagbahin-bahin nga hati-hati na sila. Ang mga eksperto mosulod sa yuta aron masiguro ang patas ug husto ang pagbahin sa matag lote. Okay. So ang mosunod ani mao na ang issuance of individual titles. After nato ma-survey Bumbudjanjan ang ilang yuta, mo diretso na ini sa pagrehistro sang titulo dito sa aton nga Register of Deeds. Then after the registration, mauna ni ang issuance of individual titles. Pagkahuman sa tanan nga proseso, mauna ni makadawat na og kaugalingong titulo ang matag ARB. Wala na sharing, klaro na kung asa ang ilang lote. Wow! Karpo Glenda, ma'am, nindot yun day kayo nga proyektuhan nyo sa DAR.
Murag level up moment yun ni sa ato ang mga ARBs gikan sa shared ownership. Karon aduna na sila'y kaugalingong titulo o kontrol sa ilahang yuta, ma'am. Sakto jud ka, Bumbo Janjan. Imagine, kaniadto murara kag nagkupot og papel nga nangaingon nga naa kay bahin sa yuta, pero wala kay sure asa imong tinuod nga parte. Karon, tungod sa split project, klaro, tinaw ug opisyal na ang dokumento nga nagaingon kini gyud ang yuta ko. Yeah. Ug dili lang kana kay aduna na sila'y kaugalingong titulo, mas naa na sila'y peace of mind nga sila gyud ang tinuod nga tag-iya, walay lalis, walay gubot. Okay, grabe ano? Dako gyud nga kausaban kini para sa atong mga ARBs. Buti pasabot mga kabombo, dili lang yuta ano ang gihatag sa split project. Gihatagan usab sila og oportunidad nga molambo, ma'am. Tama ka diha, Bumbo Janjan. Mao nga sa aton nga mga ARBs diha, kung sakop ka mo sa split project, ayaw na dugay-dugay. Dakong tabang kini alang kaninyo sa inyong pamilya o sa kaugmaon sa inyong mga anak. Okay. Carpo Glenda, ma'am, exciting yun ning split project. Pero syempre, daghan siguro ang nangutana. Unsaon nila pagkahibalo kung qualified ba sila? Unsa ang mga gikinahanglan nga mga requirements aron nga makaapil aning maong programa, ma'am? Maayo usab na pangutana na siya, Bumbo Janjan. Simple lang ang mga kinahanglan. Walay hassle, basta qualified ka, mauni ang upat ka butang nga imong i-check kung pasok ka sa split project. Una, dapat kwalipikadong ARB ka sa ilawom sa collective CLOA. Okay. Pasabot ana, opisyal kang benepisyaryo sa usa ka yuta nga adunay collective title. Kung sure ka nga sakop ka sa tanan sa talaan sang DAR, good news na siya. Pasok ka na sa unang requirement. Ikaduha, aduna kay valid government-issued ID. So, dili pwede Bumbo Janjan, no? Na mag-ingon ra ka nga, ako ni, promise. No? Hindi pwede. Hindi na siya pwede. Kinahanglan nga ipakita nimo ang imong valid ID. Aron, mapamatud-an nga ikaw gyud ang ARB. Okay. Ang masunod, mao ang naa ka dapat sa opisyal nga listahan sa DAR. Katong gitawag na mo nga database, no? Ayaw ka balaka, ang DAR mismo ang mag-check ani, pero kung nagduha-duha ka, pwede ka muadto sa pinakaduol nga DAR office aron makasiguro. So ang masunod mao ang kinahanglan muuyon sa parcelization sa yuta ang split project para sa mga handa mag-move on. Kaya nang ingon ako ganina nga dapat na ay go signal gikan sa atong mga ARB. So, gikan sa shared ownership, padulong sa kaugalingong titulo. Kung willing ka nga i-parcelize ang imong yuta o mahimong full owner, congrats, pasado ka na. Wow! Carpo Glenda, ma'am, sayon ra di ay ano? Basta ARB ka o willing kang makakuha o kaugalingong titulo, pwede na dayon. Yes, gayod na siya, Bumbo Janjan. Walay komplikado nga proseso, basta mo kumplito lang ka sa mga requirements. Mao nga sa atong mga ARBs diha, ayaw na pagduwa-duwa. Kung qualified ka, may titulo nang nagahulat para kanimo. Okay. Mao ka na mga tigpaminaw mga kabombo, kung pasok mo sa mga requirements, ayaw na paglangan. O siyempre, kung anaa pa mo'y pangutana bahin sa split project, duawa lang ang pinakaduol nga DAR office sa inyong lugar. Andam sila nga mutabang aron nga masiguro nga makuha ninyo ang inyohang mga kaugalingong titulo. Carpo? Tama ka diha, Bumbo Janjan. Ayaw saya nga ang oportunidad. Ang split project, usa kadako nga hagdang padulong sa inyong kaugmaon. Labi na sa mga dugay na nagpaabot sa ilang kaugalingong titulo. Kung aduna kay kaugalingong titulo, ikaw mismo ang may full control sa imong yuta. Mas klaro na ang ownership, mas luwas ka,
ug mas daghan ang oportunidad nga moabot para kanimo ug sa imong pamilya. Mao nga kung apil ka sa proyekto, buhata na ang first step. Duawa ang DAR office o pangutan-a ang sunod nga buhaton. Okay, kana. Karpog Linda. Diretso na ta, no? Sa pangutana sa katawhan. Naabay bayad. Morning, main question kanunay, basta may mga ingani nga proyekto. Naabay bayad ang split project kay kabalo ka, daghan ang mga nagduha-duha bitaw ma'am nga mosalmot sa mga programa sa gobyerno kay basin kuno og naa pa day tagong bayad. Kanang gapahipi-hipi lang ba nga ingon libre may bayad ay nga kinahanglan magpagawas og kwarta ang mga mag-uma. Unsa gyud ang tinuod ani Karpo ma'am? Good question, gina siya, Bumbo Janjan. Para klaro sa tanan, libre ang split project. Wow. Walay bayad, walay processing fee, ug walay bisan unsa nga kolekta sa atong kwalipikadong ARBs. Pagka nindot niya na, ma'am Karpo Glinda, ma'am. So, pasabot gikan sa mga survey facilitation hangtod sa pagpagawa sa titulo, tubag o tubagon or sa Tagalog pa, sagot ng gobyerno. Ma'am? Yes, kaayo, Bumbo Janjan. Tibuok nga proseso sa split project, fully funded na siya sang gobyerno. Walay gastos ang mga ARBs, ang DAR mismo ang muhandle sa tanan gikan sa pag-validate, pagsukod sa yuta, pagbahin-bahin niini hangtod sa registration, hangtod nga sa paggawa sa inyong kaugalingong titulo. Grabe, ano? Pero unsa man kung naamoy madunggan nga maningil og bayad aron mapapaspas daw ang proseso, Ma'am Glenda or Karpo Glenda, ma'am? Bumbo Janjan, dapat nagid nga magduda sila dayon kung makabati sila nga naay bayro nun ang split project. Okay. Kay klaro kaayo, walay bayad ang split project. Kung adunay maningil kaninyo, report dayon sa pinakaduol nga DAR office. Dili ta gusto nga naay adunay manamantalaan ni nga proyekto. Mao nga dapat alerto kitang tanan. Yeah, sakto ka na, no? Mao nga sa atong mga ERBs, ayaw gyud pa biktima ni ining mga mahilig maghimo og scam, mga scammer ba? Kung naay gustong maningil, ang DAR office dayon ang duulan. Kumbaga i-report dayon ngadto sa DAR office. Pero Karpo Glinda, ma'am, unsa man kung adunay nagduha-duha pa nga mosalmot sa split project, unsa ang angay nilang huna-hunaon or buhaton? Simple lang, Bumbo Janjan. Huna-hunaon nila ang seguridad sa ilang yuta. Kung aduna kay kaugalingong titulo, wala na'y libog, wala na'y gubot, o klaro na ang imo nga pagpanag-iya sa yuta. Legal na ang nakapangalan sa imo, ug ikaw mismo ang adunay dokumento nga nagapamatuod nga ikaw gyud ang tag-iya ug may katungod anang yutaa. Yes, og tungod kay naa na kay titulo, mas sayo na usab ang kinabuhi, sakto ba, ma'am? Sakto kaayo, Bumbo Janjan. Kung adunay legal nga dokumento, mas dali kang makakuha og suporta gikan sa gobyerno. Kung naay mga programa sa agrikultura, mga benepisyo, mas sayon ang pagsalmot kay naa kanay pruwiba sa imong yuta. Okay, so mauna, no? So importante nga may seguridad or kasigurudihan kita sa atong panginabuhian. So sa atong mga ARBs diha, ayo na pagduha-duha ha. Ang split project kay libre kini, legal kini ug para gayud kini kaninyo. Ma'am? Yes, kaayo, Bumbo Janjan. Ayaw na paglangan. Ang split project usa ka dakong oportunidad alang sa atong mga agrarian reform beneficiaries o ginatawag naton nga ARBs. Imagine, gikan sa collective CLOA, karon imo na jud mismo ang yuta nga imong gitikad-tikad. Yeah. Kung apil mo sa proyekto, lihok na. Alamin ang proseso, duawa ang DAR, og siguruha nga inyong makuha ang benepisyo para gyud kaninyo. Yeah, yes ma'am, kung wala ning proyekto sa gobyerno, nagapala ka sa imong yuta, nagaingon ka Yes. nga ako dili, dili. Pero karon with this project makaingon na gyud ka ako na gyud ni. Oh, ayan. Correct kayo. Karpo Glenda, hisgutan na nato ang mga benepisyo.
Kung nakuha na sa ato ang mga ERBs ang ilahang individual nga titulo, unsa-unsa man ang ilahang mga advantages, Ma'am Glenda? Naku, Bumbo Janjan, daghan kaayo good news para sa atong mga ARBs. Dili lang ni basta papel, dakong kausaban kini para sa ilang kinabuhi. Una nga benepisyo nga ilang makuha ani nga project is ang legal nga seguridad. Wala nay pangutana kung kinsa gyud ang tagiya sa yuta. Aduna nay klaro ug lig-ong mga dokumento nga nagapamatuod nga imo gyud kining yutaa. Protektado ka gikan sa bisan unsang legal nga isyu. Ikaduha, masayon nga pagkuha og suporta tungod kay nakapangalan sa imo ang yuta. Masayon na ang pag-access sa tabang sa gobyerno. Next, mga trainings and programs ug uban pang suporta nga makatabang sa imong umahan. Ang masunod, mas maayong pagdumala sa yuta. Kung klaro na ang bahin sa imong yuta, mas dali na ang pagplano sa imong sakahan. Mas mapalambo nimo kini, mahimong mas produktibo ug mas mauswag pa og samot. Ang masunod mao ang mas lig-on nga kaugmaon, dili lang kini alang kanimo karon, pang matagalan kini. Ang kaugalingong titulo usa ka investment alang sa imong pamilya ug sa kaugmaon sa imong mga pamilya. Yes, wow na wow, grabe no, Carpo Glenda ma'am. Mura gyud ni og level up sa kinabuhi sa ato ang mga ERBs. Tama ka, Bumbo Janjan. Dili lang ni basta naa kay yuta, sigurado protektado ug magamit nimo kini aron mapaayo ang imong kinabuhi. Mao nga sa atong mga ARBs, ayaw na ninyo palampasa ang oportunidad. Mga kabombo, mga kauban, ang kalampusan dili lang basta nga moabot kini ang ginapaningkamutan, di ba? Dili lang na moabot lang sa inyong pultahan, ginapaningkamutan ka na. Okay, ug samtang nagpaningkamot kamo, ania ang inyong Department of Agrarian Reform aron nga motabang kaninyo. Busa, ayaw gyud ninyo sayangi ang oportunidad. Hala, lihok na moapil ug palambuon ang inyong panginabuhian. Daghang salamat usab Carpo Glenda ma'am sa imong pagpaambit sa importante nga mga impormasyon ug syempre sa ato ang mga tigpaminaw. Hulat-hulata ang sunod nga episode sa Kape o Balitang Agraryo. Mag-uban kita nga magkat-on, mulambo o muuswag alang sa mas maayong kaugmaon sa atong mga mag-uuma.